Okay, ang gibuhat ni Lord nako atong Sunday no kay kanang feeling nako puno jud kay akong kasing-kasing ba puno jud siya naghuot. Amen. Dayon mo tong ako gyud siyang gihilak kay wala ko kasabot. Dayon kuan si Lord kuan nagpainomdom siya sa iyang gugma. Dayon kanang even bitaw sa akong panglawas bitaw nga balatian mapil gud nako nga kanang naagid pud siya giayo. Sometimes nga kanang bation jud nako nga kani di jud nako malikayan bitaw nga bation jud nako asa ko na pirahan nga bugat tsaka ay nga murag yung anaon nako murag ay ano pa yan grabe naman jud ning bugata nga murag jud naabay siya murag bitaw kanang naibukol nga ni anaon nga oh my god grabe na jud ni pero mabalik lang gid ko sa word ni Lord bitaw katong iya bitaw gi-promise nga kay kato bitaw iyahang pulong nga kung musalik lang gud ta kita niya pasagdan ako pod kanang nagkuan ko sa Book of Freedom kanang magpray bitaw ko every time nga magpray ko katong katulagi daghan na kaayo murag daghan na kaayo kaaway dayon kung ano inaani man din mupatol ko dapat unta ni ana si Lord nga lahi man sila dili man sila Kristohanon niya ako Kristohanon dapat ako gud unta dili gud ko mupatol unta nila kay nakabalo man ko unsa ang pulong din mo to nihila kog taman kay dapat love jud nimo sila ba kay kani bitaw nagsige tagbasa sa Book of Freedom grabe gud kay ang sulsol ni Satanas nato ug ako bitaw mga pangunahuna grabe puno jud kaayo din kita di dapat magpadaog kung unsa ang nasa tong mga pangunahuna kay ang atong mga pangunahuna mao gani usa nga modaot nato dapat kanang din ka na mga condemnation kanong nilagay ko na maulaw dayon nagpainomdom siya ang pulong nga atong Hebreo 10:22 ba to nga kuan kanang nahugasan na taniya so dili na tayo hinukman ko bitaw no anong pabilin pa jud ko ani dayon kanang naagud siya gaan kana bang gaan dili man gyud siya totally bitaw nga na healed na gyud pero kuan gyud at least naagud siya kanang pagbawas ba kanang nakuhaan din sunod na pud makuhaan hangtod nga mahurot bitaw gyud nga hangtod nga makita na gyud bitaw nimo nga kanang wow I am completely healed na gyud bitaw inana mao na nga magpadayon ra gyud magpadayon gyud ta sa inana sa pagpangayo og pasaylo din magpasaylo pud kay para makadawat gyud ta og kanang kaayuhan sa ato ang kay ang atong kaayuhan man gud dili man gud kaayuhan lang ang atong gikinahanglan nga kaayuhan dili ra man kaayuhan sa ato ang panglawas kun dili ang atong gikinahanglan nga kaayuhan kana mang sa ato ang kani physical nga lawas din sa ato ang kalag atong espirituhanon nga atong spiritual life gud ba nangina mo nay kuan mo na nanginahanglan og healing pasalamat ko sa Ginoo kay naadyoy mga inaani bitaw nga mga pamaagi nga gibuhat ang Ginoo especially in this ministry gud no kanang dili ra jud ako nakita nga naadyoy pagpamuhat ang Ginoo sa mga inaani bitaw nga mga pamaagi so diri ra gyud bitaw ko naka daghan na lang gyud kay pag nakuanan pero diri jud ko ani Lord ba nga inaana gyud mao na siya kamatuoran jud. Amen.